Nagkaduol ang bagyong Tino sa kayutaan, hinungdan nga mas daghang lugar na ang gipailawom sa wind signals. Sa alas 2 sa hapon nga buletin sa Pag-asa, ulihing namatikdan ang sentro sa bagyo sa gilayong 235 kilometers east-southeast sa Giwan, Eastern Samar. Tungod ini, signal number 4 ang Dinagat Islands, hasta ang Siargao ug Bukas Grande Island. Duna say mga lugar nga gipaubos sa signal number 2 ug signal number 1. Busa posibleng duna kini kabag-uhan, tutok lang sa updates. Sa latest track sa Pag-asa, posibleng karong gabi o unyang kadlawon maglandfall ang bagyong Tino sa southern portion sa Eastern Samar, Leyte o Dinagat Islands. Una nini tabukon ang Visayas ug Northern Palawan hangtod sa Miyerkules. Sa Mindanao, base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa ulan sa Northern Mindanao, Caraga ug pipila ka lugar sa Zamboanga Peninsula ug Soc Sargen.